Kumusta ni insan mo lo, antipanyang? Mayatan, kinablong abaga na. Mayat matan, Diego ka anakan, naimbagan. Naimbag man ta nasigod yung MANAGPAILOT. Una, kan naimbag ko nam tanalaing tay mangilot dito'y lugar tayo. Agagatil to mo nga umuli iti santol. Anyang ay naspak di nagbatayan na. Di na mo anarukop gayam, iso anatinag. Di na pala kami sinukdal. Un nga ron naimbag ko maano na kutong. Sapay nagdakil tay bagi na anaibaltog. Ngala, tinapatag. Naimbaganan di kasinsin ka wantay. Unay kamutin, Diego. Kunak mo adi kag baybayag ng dandani mo 30 minutos mo di ta store. Pasensyakan ba kayo? Naranak ngamin yan tipanyang di ta paraangan na kat kinumustak ni insan mulo. Kahit kumusta ka nun di kasinsin mo, intaray dan sa amay di ospital. Saan nga di ospital tinangitarayan da? Injayan ti mangilot tinangipananda. Eh kastaya, mayat nga ron tasanda pa'y siguro ang nagastusan ni Jai. Wala. Naimbag ko na tadadayo amang ngilot dito lugar tayo. Tadagit tayo nagkauna amang ngilot dito ikat natay damatay. Lalakay na ngaminag. Wen nga ron Jak pa'y nakitkita day dya amang ngilot kat ngam ko nadamot ang nalaing ka no. Iso aday day wanda. Wen ka no nga ron. Ngam jak pa'y napadasan. Iso jak amon o pud na analaing wano saan. Apay bireng. Aging ka diita kat di ka pa'y agsikaw. Mano atawon yun nga agdandan na kin ni Diego akanakak. Ngam di kay mo lang makabukulang. Ay, auntie. Pinadas siya unti na pan nagpa-check up. Sampay nga ron, auntie. Maamakak mo amang isingasing ni Diego. Tamang ano sa bali ti pagawatan na. Nasa isaya at matlaang ano agpa-check up kayo balasang ko. Ngamtay agururay kayo latan iti awan. Uno padasam nga ta nga ipatal o tamatris mo. Amangan no na baba, iso amarigatan ka amakargaan. Kasaritak to ni Diego, ante, no anyat ko na. Di yun ibaybayag tanay, mapmapanan ti dadyaw. No ibaybayag yaw, kasla apo ko yun tunti agbalin nga anak yaw no kasta. Lakay, anya nga iti makunam itin singasing ni antipanyang. Anya nga tano padasan tatagpa-check up. Tapno mo tanon niya tirumbang nga ramidan ta. Tapno agsikugak meteng. Masapul pala day tayo. Addan tulat ta ka rin. Gastos lang day ta. Lakay. Agjeta kakit day. Nakaluklukmag kami. Nalukmagam samot tanti matres mo. Kat sigud matakas to ti pamagik. Amang ano day ta ti makagapo no apaya maringkatan kang agsikaw. Nita, siyak man takim baso lang. Di mo mangamin kay tagpa-check up. Uno mabutang ka, tamang ano si katayan ti diferensya. Mabuti nga sa asawam mat. Awan diferensya. Lakay, tulungan nakman. Diego, lakay, ayam mo. Ay. Apay nakadalpisak kamot na tanita paglablabaam. Diya makatakder. Naigalisak ngamin kat naligos ti sakak. Ay na, nagsakit ti sakak. Ala, kumput ka kanyak. Oh my God, tatulungan ka at tumakder bakit? Aglaba ka ngamin kat agtutudong. Kanyat na pasamak kan kabirain. Naligos. Ay, Diyak ka palan ti tumakder, lakay. Tulungan nak. ay saus, nakaroon sa mutipan na kailigos na. Ipan mula ngan ijay ayan nila kay tunay, ta ipailod yaw. May mayat no maipan adagos, tapno saan amalamiisan. Asinaw ti agpailot ka na kayaw. Ni bakit ko tata? Naan ano aya? Naigalis kat naligos tata. Ay sos, sapay nasakit ti maligos. Kabalam ka day ti magna? Saan unay, tata? Masapul nga da mga sibay kanyak. Wala nga raw da asibayan ka antay ti day tasilid ti pangilutakin ka. Itangamin ti talaga apagil ilutak. Ha? Saan adi ti ruwar, tata? Saan?
Tamasapol a sagrado ti pagilutak. Madi no ado ti mangbuybuya. Ala, umay kan ading. Uwan, tata. Uray siya kon ti mga lalay kan kuha nga umunag dita silid, tata. Siya kon. Asidig laeng may. Agtugaw ka laeng dita ading. Ala, umay kan ading. Uwan, tata. Anay. Nagtaermat gayam dahi ta amang ngilot. Isunsamat nga agkarasubli na kita'y babakit nga umay agpapailot. Tanataer ngamin dahi ta amang ngilot. Saan mo't? Talaga laeng analaing si kamot. Biring bakit? Kumusta ngay? Nabang-aran ka kadimat laang? Launay alakay. Ay na, naglaing gayam ni Tata Tony. Iso na laang ta nagpudot iti unag. Kita mo, medyo may garaw-garaw ko to saka ko. Huwag ngagpaisaw. Talaga gayam analaing ni Mang Tony amang ngilot. Di na tayo pa'y siningir. Hanggang datayon samot laang ti saan na siningir bakit? Tadya daduma anapan ni Jikat nagbayad damot. Lakay, si kamampay laang tagluto. Kasladyak pa'y kabailan ti magna. Nay, kunak man namayatain bakit? Wan, ngam kasla di na kaya ti mabigla. Naskan nga inayad lang. Alang arod, agbuya kalat ta ditan, ta siya kung ti makamu nga agluto iti pangaldawan ta. Di mo pursaan nga igaraw ta amangan no kumaraw. Agyaman naklakay Ang panagkunak kasapulan nan sa ti second session. Ha? Second session? Naskan nga ipailot kumanan tapno nadardaras ti panagimbag na. Si Kaman, nanyat panagriknam. Kaano nga raw na mapantamanan? Urayin ton bigat manan Kasano nga tan bakit? Adamot gayam aramida kita. Abunwak gayam na kita'y mulak. Apay no itantanta pa lang ti panagpailot mo. Mabalin siguro inton malam. Sapay nasakit manan ti saka kun lakay. Masapul mailot adagos. Ang amala, aramidam latati ko ng mga aramidam takabailak mo ti mapanagmaymaysa. Ha? Sigurado ka? Amangan no sumakit iti dalan? Saan? Tadamot tricycle. Saan anak mamagmag na? Alang arot Aganad ka. Amangan no maligos ka man iti dalan. Wan, di na kun urayin ang mangal daw tadyak amo na manan nga oras nga agawid ak. Dyak amo na dumanan ti pila. Amom matun ti kinado ti tao ijay. Kurt, panganam nga rod ngay. Di na ka di pa kadanagan. Ado ti mabalin apanganan dita, lakay. Nay, nagkapwam Jigo. Di tama ni Storantay. Napanag gimatang iti bango sa pangrabyan mi kanibakit. Nay, apay, sumip nga din. Di kay pailan nakalutaw. Nagkapuak kami ni Jitalo nantay. Kat kasangsangput mo't ni Bering. Napanmanan nagpailot. Saan pa'y anaimbagan aya? Kunak man numayatan. At takano pa'y basit ante. May mayat mo't lang no mapadublyan. Tapno sigurado. Sa bagay mo't kit di aywan, total. Agpapailot mo't laang ni bakit mo ijay. Apay no padasin nyo nga ipailot tay tiyan na. Tapno maisim pa jay matres na. Barang agsikog mo't taon. Epektibo mo't lang at taday ta, antay. Ay katawan tay kas padasan anakan. Awan mo't siguro tidakas na. Kinapudno na lakay. Naibagamutan niya antipan niyang kanyak ti may papaniti day taabanag. Kat si Kaman bakit nanyat panagkunam? Padasan ta amin awagas Kayat ko ano siyak, bareng agsikuga kun. Alangaron bakit? Mapantay ton bigat. Uyugan ka. Kadan sa maramida mi jitalon. Ado kunak pa'y nga rod adalusak jemulak nga abakan laya. Naruutan damutan. Kauray saklatan at imapan, takabailak mga ureawan kadwak. Ha? Sigurado ka? Wan, kan maburing ka mga lang agur uray ijay. Amumot nga do ti dumay dayo ijay.
Alang aron, angam no kayat mo, ibagak ka ni nanang takuyugan na ka. Ay, saanan. Kababain mo ka ni Nanang. Amangan no adaramidan na. Syaklatan, lakay. Bakit? Dumundan ka man, Diego. Di ka man arakop ta nagdagaang. Ha? Nay, itaman pa akasta ka bakit? Sigud mo't analailo ka nga oray na dagaang ti panawin. Awan mo't apulos reklamom tunggal arakupon ka. Ay na, pasensya kan, Diego. Nabanugak ngamin. Kaya't kunti maturog. Awan pigsak nga umarakop. Ha? Nay, nagsapa ka mo't na nagdigos biring. Anda ka di papanam? Ay, nakagpailot Masapul ngamin ang mapasarunwan na dagos ti pa nagpailot ko tapno epektibo. Ha? Kasta ya? Alang arot Maring maadaan tan iti anak. Wen patsak nga iti mabiit, agsikuga kon lakay. Ay na, mapatganton ti tarigagay ta maadaan iti anak. Dari bakit? Nalamin. Arakupan nak mamat. Nabayagan ang dinak inararakop. Ay na, nagdagaang. Kundi kan samo nagdigos. Nagangdud ka. Ha? Saan ta nabanuga ka naggapo ijitalon. Ngamkit ni, nagugasak. Ay, liklikan tapay latagin narakop. Tamangan numasulisog ta. Ha? Man ano ko makitagasawa tamit? Saan pa'y kanong arod ang mabalin ita ko na ni Tune? Ay tata Tune. Ha? Taapay ka no? Masapul ka no amalpas pa'y ti session ti pan nakailo ti tiyan ko. Adda pa'y 10 sessions. Nay, nakadumot a session daytan. Wen tapno sigurado ti panagsikog kunto, lakay. Kan tapno sigurado ti amin. Agsina tapay la iti pagidaan. Agkaidatan to numalpas ti session ti panagpailot ko. Kat, kumusta nga ikaanakan? Nakabukal kayo ka din kini bakit mo? Masikugan. Kasano nga agsikog at nagsina kami matan iti pagidaan antay. Apay nga Kasta kanumat ti patakaran di mangilot. Talagpasan da pa'y kano ti session ti panagpailot ni Bering. Tapno sigurado kano ti panagsikog ng tao. Kasta Ne, at dagayam kasta apatakaran na. Diyak mo day ta. Unang tay. Ay, kasla kayat ko na pagsardangan nga agpailot. Angam sayang kano no di na ilepas. Sa bay aklatan Sa pa'y adupay a session ti maarami dantay. Mabayag pa'y amalpas. Lakay, sana ka mangal daw ita dito iwan. Apay, papanamanin ayata nakapulis ka man na nabigbigat. Kat inak manan ipasimpa to'y matris ko, Inal daw mata na mapan ka agpailot. Wan, tapno malpasan. Tapno makabukaltan iti anak. Sige, mapanakaon. Doon na, dumawatak man iti bunga manggayo. Ala, naganos pa'y dagita, Bering. Urayom mo't adumakal basit, Awan ngamin makita ka manggay jay ili. Alan, doon na. Makapangpanganak launa yun. Uray bayadak no iso. Ala, nagbabasit pa'y laeng. Anyat makan mo di tangay. Mabalinday tan. Alan, doon na. Kakatayin na una yun. Aguray ka. Aginaw ka din, Bering. No kasta, adanton anak yu kiniin San Diego. Ay, kwa. Diyan mo. Basta ikanak di tabunga manggayaw. Isukdalan na kundo na. Ay na, nagimasan talsam na. Nay, kunak no asino ti malabsak dito'y puon ti mangga dadona. Si kamot gayam, Bering. Ay, da kayo magayaman ti. Umay kayo tamangan tayo iti mangga. Agasam dayta. Kabailam akanan dayta nagalsam amangga. Nga uray awan asin apagsawsawa. Kabailakan ti. Nagimas nga rod. Ay na, napagbigyak mo ilangan tingiwat ko. Aguray ka. Aginaw kan samot dan, Bering.
Ha? Ay, diya ka mo, ante. Saan na ka nagbinulan idi na palabas sa bulan, ante? Anya, ay saus, masikog kalakit din. No kaya't maukuyugan ka di ta health center. Intag pa check up. Ay na-excited akong sika. Umay kan, intapon ka no pudno ang masikog kan. Ay na, Diego! Diego! Huston day aramidam dita. Apay ka di, antay. Umasidag ka ngamin dito'y darasam. Wan, antay. Apay ka di. Ay na, husto day tantagawitan. Ingka kita di asawam. Madama manuti pa nagbakwar na ijay balayaw. Ha? Apay? Naggapo kami itay ijay health center. Kat positive. Masikog jay asawam. Ha? Agpaiso, antay? Wen, nasurok ka nun ang makabulan jay inawon na. Iso nga agawid kan, taing kakitaan jay asawam. Malapanawan kan, taing nakpay ipastor tay nuang may. Agyaman na ka. Masikugan di asawak. Ha? Agore ka? Masikog? Nay. Kasano ang nagsikog? Kat nasurok mo tin atalo abulan adi kam nagkaida. Nay. Kasano nga yan napasamak ti kasta? Mano abulan ang ti sikog mo, Bireng? Nasurok ka makabulan, lakay. Anya? Kahit, sino nga rod ti amatiin inawam? Ni, apay akas dati sa lunsod mo ngay. Sika asino pa'y kumangay? Ibagam tagpaiso kanyak. Asino ti amatain inawam kunak? Sika nga rod. Kasano asyak? Kat nasurok at lubulan nga awan napasamak ti nagbaatan ta. Diya ka mo Ang sikamot na talaga ti amati sikog ko. Asino pa'y kumangay? Imposible. Jackpot yan day tabiring. Lading itag. Ngam jak mamati asyak ti akin putot iti day ta. Iso at dinak alilawan. No di mo bigbigan nga anak tininawag di sanlaan. Awan na sakit abakrang ko. Papanam. Apay nga agim impaki ka. Pumanawa ka. Tadi mo mga labigbigan nga anak to ininawag. Natangsit kan taamok nga dalalakim. Makamu ka. Panunutan, ti kayat mo panunutan. Awan bibiyang ko. Ipudnom ti amin kanyak. Ibagam tiyag paiso. Bareng mapakawan ka pa'y. Awan ti rumbang nga ipudnok. Anya kumangay. Basta pumanawa kaun. Nukasta, talaga apimanawan ka anakan. Uwanante. Pagpudpudwak no asino ti lalaki na. Ngam awan mo't may baga na. Ala, pudno ayang atang at dalalaki na. Amang ano atap mulaeng. Kasano ajak agatap. Kat nabayag nga awan napasama kiti nagbaatan may. Kalpasan na nagsikaw. Ay, day talaeng Ngum kaslasaan mo't maaramid ni Bering tikas jay. No ibaga na kumatyag paiso. Mapakawan ko pa siguro. Ngam talaga nga impatangken na ti kaawan kano ti madi nga aramid na. Diego ka anakan. Agpakuyog kami man kan kano awan papanam. Ha? Papanan tayo ante. Marigatan amag na jay kasinsin mo. Tanatumbay din nagbasketball da. Jakmet ka bailan nga ubaan. Iso asi ka tinapanunot ko apagpatulungan. Sige ante, kuyugan kayo. Ay, agyaman na kaanakan. Nakadanon tayon dito'y pagpailutan tayo. Naimbag tanda ka. Awan na nyaman na ante. Iso na lang ta agpila tayo. Ta anuman ang ti tao. Wan nga road. Asino pa'y dagitawan ti number na? Umasidag lang dito. Ha? Ha? Ni Biring matay jay kaanakan. Apay nga da ditoy. Ne, iso mo ti para awat iti number. Dahil ba ti number? Simrek nga tangag trabaho dito'y. Tsaka mo ante. Insan, nadamag mo ka din ti may papankin ni bakit mo kan Tata Tony. Adun ti mangmangag ko sayang gusang insan. Ngamjak pa'y napanagnakan.
Pudno day di adamag insan. Ngamin, nakita mi mismo kinila kay ko ijay ili. Nagkuyog na, kat naglailo da iti tunggal maysa. No kasta, talaga amapanan ti atap ko. Kat nalabit, da di atone ti ama ti sikog na. No bilang taag subli ni Biringkan ka, awatem ka di pa'y? Diyan ka mo insan. Narigat agsaw iti patapos. Diyak pala masungbatan tayo ta. Psst! Oy, tatang, asino man tikidkid dayan kan sagsagawi siwan nyo dinan? Ha? Ay, awan, adaya. Jay katulong da di takaaruba tikidkid dayan nyo anya. Natiliwan kayo man idin. Kiniddayan nyo day takatulong da di ta. Saan mo't Hindi sumaklaang mait. Apay, may para iti umisam. Ne, kitain nyo Taamangan no mabastusan kada kayo. Kat kagura da kayo. Saan? Kaslakay kayat ng tupay. Tadukas jay asagawisiwak. Kat kaslay parang na jay legs na. Talis-lisen na ti pantalon na nukwa. Anya? Atap yun lang day ta. Saan man atila kidkidayan nyo di tatang. Di yo amo day ta babae, kidkidayan nyo. Mala, sumrek kay kit din tamangan tayo. Apay adeng, anyat sang sangitam. Ken papanam. Nagdakkel mo tabagmaw adeng. Uuwi na ako sa amin kasi hindi ako sinuswelduhan ng amo ko. Ay, Tagalog kamot gayam adeng. Akala ko Ilocana ka. Alam ko naman magsaunang Iloco pero hindi perfect. Karabaw Iloco lang. Ay, kasta aya. Matagal na akong nagkakatulong sa mga Ilocano, kaya amok madbasit na magsalita. Ay, kasta. Anya jay kunam. Saan na ka susulduan nagiti amom kunam? Oo, tata. Kung singilin ko isuda, magagalit naman sila. Kaya alis na lang ako. Ay, kawawa ka naman ang araw kung ganaon. Sapay hapon na. Wala ka nang masakyan na papunta sa ili Oo nga pero baka meron pa. Habulin ko. Baka may maarkila pa ako na tricycle. Ay, hindi na. Huwag mo nang habulin pa. Mabanog ka laang balasang kaw. Kung gusto mo, umay ka pala maturog din sa balaymay. Ha? Nakakahiya naman sa inyo. Ay, hindi. Huwag kang mahiya. Tawa lang sabsabali sa atin. Magkakaaruba tayo. Sige nga, Rod. Kung okay lamang sa inyo na makitulog ako. Uy, ala umay kan balasang kaw. Siyak, ti makaamukin ka. Kat pagturugan na ngay nga rod. Nagado agamit iti bakan ti asilid. Saan anaisim pa, naggulo ijay. Paturugak pala ti silid ko taijayak to sala sa Anya, ay sus, agpat paturog kayo iti saan yung am-am mo. Di kay laagbutang. Amok mo't ni Lerma. Katulong na di tabangi na balay. Saan na kano nga minasusulduan sa amasyanak. Awan pagluganan nan ngagpailay. Kat makaamo kayo nga rod Sige tamang irwarak itipungan kan ulas nga usaran na. Kan sukatan nyo nga rod jay ap-ap ti kamayo Tanagrugitsan. Kababaing tatang. Lerma, nakatulog ka na ba? Ay, hindi pa. Ay, nagsisilpon pa ako. Pati akaw, hindi ako makatulog. Halika, magluto ako ng tubig. Aggatas ta tapno makaturog ta. Ay, ala, nakakahiya. Di ka agbabain. Ipagpabalay mo wine. Manipon dita, bumalay kan ditaw.
Ala, umay kantain tagatas. O sige, pero may tinapay ba na isasawsaw? Ay wine adaw. Adalop bride. May palaman? Anong palaman ang gusto mo? Marami kaming palaman sa kusina. Mamili ka na doon. Parang giniginaw ako doon sa salas. Pwede ba akong matulog dito sa kwarto kao, Lerma? Kahit dito'y akong datar. Agya plagak dito'y. O sige, bahala kayo. Basta ako, dito ako sa kama kasi malambot. At saka, hindi ako sanay sa datar mahiga. Ala, siya akong dito'y datar, ta si kadita kama, wine. Tata, ang dami mo palang gamit dito sa kwarto mo. May nakalak pa na kabinet. Ano ang laman niyan? Ay, tay indul-dulin ko akinabak ng dayta. Ha? Talaga? Wine, naimpedak nga men. Isu nga ado ti idul-dulin ko akinabak ng kwarta ken balitaok. Kung gusto mo, Ate Mina, dito na ako magkatulong sa inyo. Ha? Ay, awan mo't pagpasweldo mi kan ka, Lerma. Siyak, timang sweldo ken kwa na anak kao. San ma problema ang dayta? Anya, ni, di tayo mo't kasapulan ti babaunin tatang. Kasapulan ta? Kasapulak ti para temple ti kapek. Anya, Sige na, Ate Mina. Payag ka na. Nagagat naman akong magtrabaho. Magaling pa ako magluto. ha? Kasano tatang? Sigurado kayo? Kaya't yung agnaid dito'y balay ni Lerma? Wen, nagagit ni Lerma. Sana balay tada pensyon ko apang paswildok ken kwa na. Asino jay mangkukukukin ni tatang Mumina? Ay na, jay babaunin da ididita bangir abalay ni Lerma. Anya, apay nga da dita balayo. Inalamot ni tatang ababaunin. Swelduan na kano. Anya, di ison ti papanan ti pensyon na. Basit lat agbatikan kwanan na. Isong mati kayat na. Kat apay, pasit ti trabaho na, ti panagkukuna. Wan siguro Kaino agpamasahe pa'y ni tatang nukwa, agpaikat pa'y itiuban na Aya, naimbag man ta kayat mo't di babae. Kayat na mo't, paspasurot iti amin nga ibaga ni tatang kankwana. Lerma, kasanungay. Natin nagmatiriknakin ka. Bayat ti panangkukukaw, panangububan, ken panang masmasahim kanyak. Nagroseng ti ayat ko para ken ka. I love you. Kaya naman kitang mahalin. Basta ibigay mo lahat ng hiling ko o hihilingin ko. Ay katuwan day talaga yan. Basta kaya kong ibigay, walang problema. Simple lamang ang gusto ko, Berto. Oo, wag kang madanagan. Basta't kaya kong ibigay ko sayaw. Basta mahalin mo lang ako. I love you. Gusto kaya ni Ate Mina na maging tayo? Oo, gusto niya. Awan maaramidan na ta anak ko lang na jay. Sakti masurot, iti da ito'y apagtaingan. Tatang, nalabasan kayo itay ijay kalsada kin ni Lerma. Mayat ti holdingan siyo amagmag na. Nagalas ti itsuraan nyo. Apay ngagkibkibin kayo. Apay, dakas aya. Agayan ayat kami nga ruray. Anya, agayan ayat nga. Nadevelop tirik nami iti tunggal may sa anak ko. Iso nga agayan ayat kamay. Pangasim di kagbalin akong trabida ka na kamay. Napudnaw ni Lerma kanyak at napudno akmat kan kuana. Ay nalakay kayong tatang.
Baybay anyon day taabanag. Nagubing nga adayo day di alerma ang maidilig kada kayo. Apay, masigurado yung adi na kay tupanawan day di. Saan? Tasak kanulaang tayo ayatun na. Ay, jackpot yun day ka. Kasla saan ang mapagtalkan day di a babae? Lukwan na kay la day di. Saan nga raw? Apa, di ka makawawan, Mina? Ah, Makiasawa ka nga, Mina. Tapnusan na tila pakasiksikuram. Ibigay mo lahat sa akin ang pensyon mo. Ta ako na ang magtago, Berto. Ha? Ay, katuon na. Dahil talaga yan. Walang problema, Lerma. Mag-ipon tayo para sa kinabukasan natin, mahal. Ay, katuon na. Naitaman ti kay kayat kukin ka. Taamom apanunutan ti masakbayan ta. Agurnong tayo ti pagkasarta. Hindi na kailangan niyang kasal-kasal. Matanda ka na. Mag-ipon kit di tayo ng para sa buryal mo. Ha? Nilermamag. Ang awon nakpaimag. Ay, hindi ako nag-aangaw, Berto. Matanda ka na kasi. Dapat nakaredy na ang para sa buryal mo. Ayaw kong mamroblema tungkol dyan. Mala. Sikati makaamaw. Mahal. Ay, oo nga pala. Curious ako kung ano ang laman ng kabinet mo dyan. Ha? Ay, yung kayamanan ko nga raw. Gusto mong makita aya? Tingnan ko nga. Tingnan natin. Sige. Taala at titulbag ka, mahal. Wow! Ang gaganda palang alahas ang tinatago mo dito, mahal. Oo May rilaw, kwintas, singsing. Balitok amin lang ita. Ay, tamang-tama. Wala akong relo. Pwede bang gamitin ko na lang yung relo? Pambabae kasi yan. Oo Sige. Itad ko na ka na sa rilaw. Regalo ka mahal. Ay, thank you, mahal. Ang bait-bait mo talaga. Ang damat gayam no biyayon tatabir tao. No biyayon mo't gayam man tayo sigo da babaunin da di takaruba. Ay. Wala. Awanan. Inatiw kan, hilino baraw. Laklakaya na kaon. Ngam nakanubya ak pala iti ubing nga ada yung ngamsyak. Nagpintas pa Anyat sekreto yo aya tata tuladan kay man. Oraan anwam. Talaga ako maapoy ka, Helena. Mabuteng ka nga agaram. Mababainak nga rod tata. Ay, awan Talaga malakayan ka abaraw no kasta barok. Di naklatultuladan. Natadem ti baniit kaw. Ta nakabaniit ak iti ubeng ken napintas. Hanggang kasla ko nada dita naggapuan na abalay nga da kano sadsadot na. Isa pinapanaw da. Saan? Palsaw na tadamag. Di da kano suswelduan sa pimanaw. Saan ka basta mamatilatan iti bagbaga ti tao? Ta siyempre, linisan na mo ti bagbagida Ngam ti kinapudno na saan da suswelduan ni Lerma sa pimanaw. Kat no talo bulan saan da sinwelduan. Ay, kastaya tata. Wain, iso nga awan babain da kita tao. Kundi katulong da, nga maawan mo't gayang pagpasweldo da. Berto, gumising ka. Apay mahal. Ikaw muna ang magluto. Masakit ang katawan ko. Sige mahal. Ituloy mo lang ti maturaw ta sa akong ti makaamawan. Riingan kan tao no panangana. Ni, apay ada kayo taglut-luto, tatang. Nasakit ti bagbagay ni Lerma. Anya,
Ringag tao no nakaluto ako. Ta pag tumarag to iti agas. Ne, kitain nyo tamangan no agpampambarla ang tatang. Baliktad samot ti mapaspasama kan. Imbes nga iso ti mga sikaso kada kayo. Baliktad samot nan. Apay, di ka makaawat mina. Madingar di bagbagi na ako nakmahit. Pag inanantamot ni nanang mo at takaasimait. Nanang ngamot. Katuan mait, talaga mo't may kadwa nanang mo ni Lerma. Isa nanang, kunam kinkwana. Lerma, saan kan samot masakit? Day tamo ilag cellphone ti kuku amon. Apay no ing katulungan ni tatang amang ilaba iti kawusyo. Maasyan ka kumamot iti amak lakayan. Ngam parigatum met amang ilaba iti kawus mo. Ilutuan na ka pa yun. Manun nga aldaw akas na ti aramidan ti amak. Kunak man no si ti mga sikasukan kwa na. Ngam baliktad samutan. Ayaw naman niya akong magtrabaho. Kat gaputakas ta timbagana, paspasurutam matan. Sana, tulungam ti amak Lerma. Amumit alakayan. Pati pagdigos mo, iso ti mangisagsagana no kwa. Biangot ka naman pala na anak. Naglukon? Rumuaran ti pudno nga ugali day na babae. Natangsit. Diyak kaya ti kastoy makitkitak dito'y balay tatang. Pang-asiyo tadiyo spoiled din tinobya yo. Adipunin na kay matuna yan. Adipunin na sasawamot, mina. Agtintinulong kami laeng. Tultulungak ngaglaba ka nagdalaw sa takaasay. Manon nga aldaw akasta. Agtugtugaw matlat kukuin na cellphone. Ay katagi na nangaraod. San ang mabalin ti kasta tatang? Isukat ti agre na rin na dito'y balayan. Papanawin nyo no kasta ti ugali na. Sinaan nyo kit din dahi babae. Awan karbengam amang diktar kanyak ta anak kalaan. Apay, nangalamin ti karbengam amang mandar kanyak nga amam. Anak kalaan, laglagi pamday ta. Tatang. No saan ka komportable dito balay? Pumanaw kami langan. Sumapol kami ti pagnagdanmay. Saanan? Siyaklaangan ti pumanaw tatang. Taamok adiyo la maidiretso day ta kanya. Maawatak mat tabalay yumat day to. Iso sige, siyak ti pumanaw. Tapno awanan ti mangbibiyang kada kayo. Mabuti naman at lumayas na yung pakialamera na anak mo. Wain, talaga nga impasagid ko apumanawan. Tanay, tila pakibibiyangan na mutan. Agasang tapag sinaan na tapayan. Nangalaan na ti karbengan na ngay. Iba ang ugali nung anak mo. May pagkamaldita. Naiinis ako. Mala, sana balay taawanan ti kontrabida ti balay, Lerma. Maaramid tan ti kay kayat ta. Mahal, binuksan ko pala yung kabinet mo. Ginamit ko yung mga alahas mo doon. Sige laeng, awan mo't mangusar ka na kita. Usarem laeng, mahal. May mga ibang relo pa pala doon? Ay, oo. Ginatang ko dagijay, ijag trabaho akpay laeng. Dagijay ti pakalaglagi pak iti trabaho iday. Mamahalin lahat yun? Wala. Nangingina dagijay rilaw. Ang jak usaran ta sa anak ka na iruam nga grilaw. Ay, sayang naman kung hindi magamit. Kung gusto mo, ibenta natin. Taitago natin ang pera. Ay, kit mapalin mutlat ta, mahal. Ta pangrogyan ta iti business ti mapaglakwan ta. Oo, mahal. Tama yung naisip mo. Magtinda tayo ng merienda dito sa harap ng bahay. Uuwi muna ako sa amin, mahal. Kasi may sakit daw ang tatay ko. Kastaya, kuyugan kan mahal. Ay sus, malayo sa amin. Baka hindi mo kayanin ang biyahe. Baka mamatay ka sa pagod. Ay, nalabos kamot, Lerma.
Kabaulak. Huwag na. Ayaw kong may asikasuhin ako sa biyahe. Mahirap magbiyahe na may alaga. Sa anak mo't nagpaasikasukin ka. Sumurot ako, hay. Ay, o sige. Ikaw ang bahala. Dito ka muna, ha? Kukuha muna ako ng ticket natin. Hintayin mo ako dito. Sige, mahal. Dalian mo, Oo, saglit lang ako. Nay, apay binagkat mo na itabag mo ngay. Oo, taba ka may magnakaw dito. Mahalaga ang laman ng bag ko. Diyan ka muna, ha? Ay na, makitak mo't laangan ti lugar na lerma. Maamamok mo't laangan nagitidadakkel na. Ay, nagmayat teriknak na nakatumpungak itikas kan ni lerma. Malaksid anapintas, nalailo pa ay. Saan ka pa? Apay ngay, maluman ng awan mo't ni lerma. Napananan ngay, tsak mo't maawagan. Manuoras ko nga gururay dito yung terminal ng awan mo't tan. Ha? Ni Mina. Hello, Mina. Apay, ayan nyo tatang. Ada, dito'y balay. Ha? Ada ka dito ni lerma? Kita man, ang mga nagsubli nagawi dito kat nalipatan naktituyan terminal tibas. Lerma? Awan man. Apay nga da kayo dito terminal. Eh, orayak nga rin ni lerma. Kunana mapan mangala ititikait. Gamday, manuurasan nga urayak dito awan mo tan. Jak mo't maawagan. Anya, ay sus, agawid kay kit din. Amangan no agur-uray kay la iti angin dita. Saan? Urayak ni lerma. Adala siguro na pananabi ay. Oh, kumusta tatang? Adda ni Lerma? Naurayo? Awan mait. Intarayan naksamot san ti awanan bay na babae. Lakit di Di yun namnamaan day jay. Di na kaila siguro madirit sa asinaan. Iso nga indalan na itikas jay awagas. Apay nga yakas jay. Kalpasan anaala na amin na kayat na kanyak panawan na kaon. Apay, anyat inala na kada kayo. Lagi jay duldulin ko nga alahas ko Sapay ginginaan lagi jay. Kan amin na pensyon ka o inrimit ko amin kan kuala. Kunana ngamin nga gurnong kamay. Ay, kunak tumo ngamin kada kayo. Didak tumo diningag idi. Oh, anya nga ita. Apay nga yakas jay tinaramid na. Apay nga anak ka. Nay, mayat mati kakatawam dita cellphone mo kaanakan. Uncle, na kayo magayam. Pagliwliwan nga ron tiyagbuya ti social media. Itay kapay nga raw nga ay ayaban. Ang dinak mo't mangmangag. Nagapan niyo, Uncle. Napan ko man kinita nagtimulak anatag. Dandani nga minin kat amaapay. Nas kanabantayak ta mga noon na andak. Sapay nakitak dagiti kaabay ko abangkag kat adon ti nagpurusan da itinateng ijay. Madlaw abinuras ti saan nga kinkukwa. Ay, nasken nga raw, dabantayan niyo tayo mula yung Uncle. Amang naawan mabati kada kayo no takawan da. Wen nga raw. Ay, dumawatak man iti nalamiis at anumyaw baraw. Mawawak una yan. O sige, Uncle. Mabit lang nga raw, tayalaan kayo. Ayan nga mintay cellphone mo aginatang ta, Uncle. Adamat ko mapagliwliwaan nyo ano kasto yung awan kukuan nyo. Adda ijadyo rabaks kao. Jakmat kabisado ti kun kuditek ijay. Iso nga agradradyo aklatan ano kasto'y akagap-gapok iji bangkag. Di mo't insuro kayo no kasano yung ausarin. Wen
Yung pasigmut ang nagsisiksay ti makitak no kwa. Kaslapay kat agbasol ti matak. Intun kwan, tila mapinpindot kaun. Ay na, iso siguro ang nagbaak kayo at mabuteng kayon sa iti balasang. Iso nga rod nga inyalaan kayo iti cellphone. Bareng kunak no makabirok kayo iti maasawa yo. Puro-puri na ramat nagiti friends ko ijay ibay. Pasaray English dak. Jakmet amo ti song-song bat kao. Ado ti babalasa nga in-add friend ko dito lugar tayo, uncle. Agpili kalangan kada ko ada. Awan samot ti mayat. Addan tulat ta ka di. Aywan, adda sarakag at chatmate ko inton Domingo, uncle. No kayat yo, sumurot kayo kanya. Anya ngay taramida kijay. Kasto na, uncle. Paliiwan ta nga umuna. No napintas, siyak ti sumangaw. Ngam no nalaad, da kayo ti sumangaw, uncle. Anya, ay tila aramidam. Ipaspasubo na kasamot kaanakan. Saan, uncle? Siyak ti makamo ka na kayo. Basta sumurot kayo niya. Alawanan. Bareng makasawan tumot da taon. Oray nalaad ni tan talakayak mutang. Ikidumakon Sika Martin, saan man atila isursurom kini ulitag mo? Awan madakas nga isursurok, nanang. Kan may sa tulungak laeng. Takayat na kanumot ni makaasawa. Narigat mo't ngagpaiso, naglaklakay latan ngagmay-may sa. Sayang nagtinalawa abangkag na, naawan pangipatawidan na. Ngam kasanon no pagkwartaan dalaan. Di kay agdanag nanang. Tadyak mo't baybay-an, uncle. Martin ka anakan. Anda kaon. Nakapulis ka ka rin. Oh, adatan ni uncle nanang. Nay, bantayam ni uncle mo Saan atila ipaparamid mo? Nanang. Kaya't ko ang makaaliwaksay mo't basay. Saan lang ay jibangkag ti ayuyang na. Pagpasyarin tayo mo't Kasanungay ang makasirpat ti balasang no kasta. Uncle, umunag kayo pa ya. Unak man nakapulis ka Martin. Apay mo takas tatilang Amberto. Right. Apay kada ipag. Kas kamulan na ipatakdra bang kayon. Nagpuraw unay tarupam. Apay, nagpulbos ka. Nasubra sabot nga agpaiso ti pulbos kaon. Ay na, kisay ang basit. Napuskul unay tapulbos mo. Samo pa'y laim patakder dahi tabuok mo. Ay na, naggrabe mo dahi tabang banglumon. Aglalaok tangot mon, Berto. Bangbang lukas ka na pumada. Ada nga minsaraken may ijay sintro ipag. Iso anasken amayat ti purmak. Ay sos, ang mga numapabot ngan ti balasang itikasta nga itsura ang bayaw. Tila sasawan niyo mo't nanang. Nagmayat to pa'y ti porma ni uncle. Ay, uy nga raw. Kakaiso na may suot kon tay puraw apulok. Mano ataw na nakadulin. Ita, mausar ko manan. Nagalas mo't gayam, uncle. Nagpintas mo't iti profile picture na. Nan, kitak man taladawan na di ta cellphone mo. At di man, oh. Nay, huwag nga agpaisaw. Nagadayo mo tilangana. Nagkinis ti rupa na dito'y ladawan. Ngam iti personal. Kas na namurang mat. Nanay, kumanitan iti aglawlaw. Da kayon ti sumangukin ko na, uncle. Ay, manjak, saanan? Kunak man no makaas-asawa kayo. Ay, saan pa'y gayam? Saan pa'y nga ita? Mangkita tayo ti sa balay. Uncle, nakita na tan. Umasidag ka na tan. Di ta kayon, makaamu kayon kin ko na. Martay, di nakibati dito ya. Orayin lak. Kat, kumusta ti panagpasyaryo, Martin? Anya ngay Berto, ang damo laang nabirukan nyo ang maasawam. Kaslan alpay mo dagita abagay o ang nagawid. Na-scam kami na lang. Kunak no beauty queen.
filter lagayam diladawan na. Ay na, di kay pailang amin agarom kadagiti babalasang dito'y ayan tayo. Adomot tinapipintas dito'y, naggagagat da pa'y. Ni Leticia, madlaw nga agkursunada day jay ken ka, Martin. Jak kayat ti balo na lang. Na, ni may lang arog. Jak kayat da jay. Nagtayag ken nagbakad. Amang ibaltog nak to da jay no makaarami da kiti di na magustuhan. Kabutbutan. Napili ka ngamin unay, Martin. Kahit si Kangay Berto, mangpili kan ay iti armom kadakwada. Ay, kat no pinadas ko idi akinidayan ni Leticia. Ngam nagtadam ti ko silap na kanyak. No di nakayat, nakarkaro pa'y ajak kayat feeling mo't na dya abalaw. Ay, napili kayon tumo ngamin nga agulitag. Inton kuan makapili kayo iti kuggangi. Uncle, kaya't yo ti sumurot manen kanyak ang makisinarak iti chatmate ko. Masigurado kon ang napintas da jay. Napintas gayam di si kalaangan ti mapan. Umapalaklaang no ginusto kayo adwa. Kaya't ko ngamin ti makasigurado, Uncle. Iso aka sa pulak ti back up. Manjakaw. Manyaman dyan ang agkaon. Apay, di ka pailan na didigra iti damo apan nakisinarak yaw. Sa balitan na nang, marikriknak. Amangan no soulmate kon na jay. Sapay iramraman mo ta ulitag mo, Martin. Para salungarod niya, Uncle. No jak kayat, saluan niya, Uncle. Oh, saan ka di, Uncle? Sa mapantanya. Kuyugan nakmanan. Salahunan. Nga maudi na ituyin Jakon kayat inton sumarunaw. Ayos lang mo't kanyak nga uray jakon makaasawa. Awan pa'y tay kasinarak mau. Sapsapulik nga rod, Uncle. Puraw ka no ablaus ti suot na. Kat no nagadumay tinakapuraw. Ha? Dahil samot, Uncle. Makita yung kaditay babae anak katakder ija banda. Di namat kaing-ingas tay aday ti profile na. Na-scam tan samot manan, Uncle. Uwan ngagpaisaw. Nagandayaw tilangan ay timpakitam a picture kanyak. Nakapimpintas tiladawan na dita cellphone mo. Iso nga tada dya, Uncle. Unsamag. Hanggang nay. Di nakipaspasubaw, Martin. Umuna akong nga gawin, Uncle. Sumaruno kayo taon. Martin, uray na ka! Martin! Nay, Adamot gayam kadua din nakapuraw itay. Puraw ti bado da adwa. Ay, asino nga'y kadagita ti saraken kumajay ka anakak. Asit gakman ida tagdamagak. Excuse me, asino ka di kada kayaw ti agnagan iti Milo day? Siyak tata, apay ka di. Nagpintasan na iti ababae. Kwa adeng. Ibagaktyag paiso Wine, siyak ti ulitag ni Martin. Di mo chatmate mo ni Martin. Ay umuwan tata. Ngampimanaw mo dun. Nakitak itayon. Ngampimanaw mo. Ibagaktyag paiso Ngamsapay kumata saan na masaksakitan to'y kaduam adeng. Ngamen, nakita na to'y kaduam. Taawan kamot ngamin itay ditoy. Impagarup na nga iso ti chatmate na. Kat dinan sa nakurso na daan. Kasinsin ko to'y kadua, tata. Red flag daytan insan. Naimbaglakit din na tanailisi ka adago si tikas dya klase ti tao. Siya kon tagkidaw iti pasensya ka na kayo. Siyak ti mababain gapo iti naramid ti kaanakak. Ay, sana da kayo ti rumbang agbain, tata. Day dya ka anakan nyo ti awan babain na.
Pasensya kayo, mga ading. Tata, mangantayo pa yan. Nung okay lang kada kayo. Ha? Ay, kababain samot. Umay kayo kit din, tata. Da kami ti mangilibre kada kayo. Langarod Da kayo ti makaamaw, mga ading. Mayat sakit di tay pinanawak at chatmate ko nga impasa kada kayo Uncle. Kwa. Ayos lang, mag. Naimbagkit di at nasingpad. Inawis nakpay anangan. Inlibre nak. Ha? Ay, no kasta, pasado kada kayo da a klase ti babae. Ay, katuan latan Iso na lang. Sa nakasigurado no kaya't nanto pa'y ti makisinarak kanyak. Nasingpad. Ang di naksamot kursonada. Amangan no aging ga kami la iti friends. Inad mo ko man ay ti FB, tapno da kayon ti agchatmate. Iso ka no ti mangiad kanyak. Anya, sigurado kayo ni ti dadya, Uncle. Wen ano adda pan nakaikarikan ko No nga ikidawan nang agkita kayo. Mapan kayo? Ay kat mapanak Angam nay. Di kan sumursurot kanyak Taamangan no agawam kanyak kaanakan. Pulos, Uncle. Jak pagan ano rajay. Kukayo lang. Jak kursonada. Awan sumgar adut-dut ko kenkwana. Sigurado ka. Uwan, Uncle. Ipabusoy kon kada kayo. Barang makaasawa kayon. Saan mo't na napintas? Lumabas akpay kaanakan. Nay, itugtugot nun samot akanayo na ni Dibangkag na ita cellphone nyo, Uncle. Talagang sa seryoso kayo ti dadya at chatmate nyo Ay wan kaanakan. Kid-kid daw nga raw nga agsarak kami kumamanan. Kaduaan kayo, no kaya tiyaw? Ay saanan kaanakan? Jak kasapulan ti kadwa. Nay, timurad kayon sana, no may papan iti babae. Wan, tajakon paluspusan na jay kaanakan. No aklunan nak na jay, ikasarkaw adagusan. Ay na, agyaman ak melody. Kunaklakid din ano din nakayat. Roberto. Ay no, nagmayatan ti panangimbalikas mo itinagan ka. Kasla musika iti panagdingig ka. Nalagaan nga mintiriknakan ka, Roberto. Kat naragsaka, no kasjay akachachat ka. Ininot matan amat-mat nagtiriknakan ka. Kaya't kan ngay kasar melody. Sigurado ka kadi? Nagbiitan. Di ka nga taagbabawi. Adda nga mintay pagsasao. Ababalwanak ka no, taadda siding dito'y pagayusan tiluak. Saan ka kadi amabutang amatay no bilang laang? Uray mataya kaon basta kalpasan ti honeymoon ta. Anya? Ang madamag kumanlaay. Anya ka de tinagusto ang kanyak. Kat adayo alaklakayak ngam sika. Ay, kinapod nuna. Nauma akon iti kataubak a karelasyon. Ngamin, awan uray may saan ang seryoso kanya. Iso akayat kumat apadasan ti addan edad na. Kitsi ka dayta. Kanadlaw ko ngamin anasingput ka, Roberto. Ngamado ti mangibagbaga. At ikanusiding dito'y pagayusan tiluak, ti makagapo no apay asin sinaandak dagiti makarelasyon ko. Mabuteng da ka no amatay. No siyak, awan kanyak dayta. Uray pa'y nga ta mapuno iti siding tarupam. Awan problema kanyak. Saan nga umdas apakaupayak dayta? Agyaman nak, Roberto. Sapay la ko mga rod, tadikan tumauma kanya. Promise, Melody. Di kag dardaraso daw, Bertaw. Ang mga nupanawan na kantumula ang day tanubyam, taub-ubing nga adayong umsika. Kasla anak mo,
Bastag sagana kayaw ni pag ta mga sawa akaw ni ti mabiay. Nabit pa'y matlaan na gayan ayat kayo, Uncle. Ikasar mo adago saan. Jakon makauray ka anakan. Narigatain. Ang mga numapukaw pa'y kanyak. Talagang ngarod nga aladan yun Uncle. Wen jakon paluspusan ka anakan. Kuyugan daw, tadumanon tayon. Uncle, adda tayo nito balay tinobya. Di mat isuday jay tay chatmate yaw. Apay ngay, adda mat ka-holding hands na alakay. Ay, saan aday tatinubyak, Martin? Ha? Sino nga rod? Ni, adda kayong magkaya mo, Roberto Mahal. Ay, well, Melody mahal. Kanwak dagiti kakabagyak. Danunan na kan. Mabiit lang ang mahal. Parwara kung dananang iti silad na. Uncle, isuday jay tinobya yaw? Wen, Martin. Ni Melody at chatmate mo iday. Anya? Nagpintas mo't gayam. Kaslasaan mo't ngay so tayo nakita tayo idi. Talaga asabalay. Tadjay kasinsin na tinakitam iday ang nakaupayam. Anya? Uncle, apay ngay adi yung imbagbaga kanya kasabali di nakita tayo idi. Ha? Di yun patuluyan ti mangikasar ka ni Melody, Uncle. Pangasyaw. Siyak ti chatmate ni Melody idi. Di nakamutlapagan ano tinubyak. Ta naupayan ang naming pinsan ken ka, Martin. Pasensya ka na. Ngam awan inlimod ko ken kuana. Imbagak ti rason no apay apimanaw ka iti dayling aldaw. Isu asori at talaga kaanakan. Anya? Inagaw ni Uncle Berto kanyak na di Melody nanang. Inatrasam nga rudeng. Rineject mo. Sa ita, kasta ti ibaga. Ti amok akat jay saan anapintas ti chatmate ko idi. Ngam kasinsin na mo't gayam na jay. Awanan ti maaramidam. Tanatulagan ti kasardakin ni Uncle mo. Umadanin ti kasarda. Nanang, ison-ison niya, nobyak. Naimbag nga, orasyon. Nana. Ay, kasta mo't balasang ko. Ay, nadamot gaya mo nobya, manak ko. Oo, nanang. Danuman, Martin, makain-inumak. Nananani, yalaam iti danum tinobya, Martin. Marigatan sa nga agangas. Mabit lang, darling. Apay, nakaamamam iti nobya, Martin. Naamamok iti kasar ni Uncle Berto, nanang. Nagustuak ta napintas. Natayag pa'y. Inaram ko aragaws kat sinong batang nakmat aragaws. Wen angam nagkutong mo tanak ko. Mayat ka di sexy. Ore tabagbagay na ti kinakutong na. Napimpintas nga adayo tinobyak angam ti inasawa ni Uncle Berto. Taob di asawa na tinobyak nanang. Ag inanata pa'y Martin, nabanog ako nga magmagna. Saan ta pala nakaad-adayo? Nabanog ka adagosan. Maang-angsan ka pa yun. Irwar mo man, Jay. Nebulizer ko itabag ko, Martin. Nebulizer? Wen, kasapulak no. Kasyo nga marigatan nga gangas. Hantan nga mapaniti. Papananta. Han kon nga. Kaya, agawitan. Ubanak nga agawid niya. Anya? Uncle, dandanin samot kan aganak ti asawam. Dakulan ti tiyan na. Ay, wala. Nasken ayagawak tanay, lakay da taon. Maring lain no kabalak pa'y ti pumutot iti lima. Akait, si Kangay, kumusta mo't tayo numiyam? Ikasar mo na. Kasano ngagkasar kami kat kanayon mo't ngagsakit. Awan lagat kila at ngagkapsot. At dapay angkit na. Basit lapan nagnami, kamkamatin ng tayangas na. Anya? Kantay ornong ko akwarta pagkasarmi ko ma. Nagastos men, ta pinagpadoktor na. Nay, inot na nay boss.
Ha? Apay ngay. Nakadumat sakit na. Anemic pa isa kanayo na maulaw. Isumot la anak ko tong Uncle, ala gasto sa pagasam. Oray tanapintas may. Marigatan kan tumanan na makasapolitikas kan kwa nakapintas no sinaam. jak amo ti sawag, Uncle. Ada ka pa'y laang mo dito'y balay, Martin. Di mo't itati iruruar ni Sonya ija ospital. Nairwarmin nanang. Kat ayan na ngay nga road. Intulod ko idan ija balay da itay. Insubli ko ni Sonya kadagiti da daktel na. Anya, apay ngay. Sinina akon. Awan maaramidan da, tasan kami mat na nagkasar. Kan oray ta, binayadak mat ti bil na ija ospital. Anya, Ipabaklay damot ngamin amin ng kanyak agastusan ni Sonya. Di kang pala nagkaskasar ngam na ganun tinabusbus kaw. wan angam sayang ni Sonya anak ko. Sapay nagpintas. Oray gayam iso ti kapintasan di ti lobo, no, managsaksakit mo. Awan mo't lat serbina nanang. Ha, Agasam mo dayta. Tunggalag pasyar kami. Dayta lamang igam iti nebulizer ti araramidag. Oo. Yak kaya ti adda pasyente na nanang. daytang amin kat. Gapo iti kapipilim dayta anak ko. Gapo ta napintas, inara mo at agaws. Adi mo pa'y am-amunay. Sa ita, basta sinaamlatan, ay kaasimat adyen ubyam. Nagpasensya akmat kadakwada nanang. Mawatan dakmat siguro. Kit bayan nyo. Tainton sumarunaw. Saan lagan nga akin ruar apasat ti kita ak iti babae nga armag. Tsak kayatan tagdarasudos nanang. Naimbag ang oras mo, Manang Carol. Adda ka din ni nanang mo. Uwan. Adda, umunag ka Rustom, di ka masaksakitan Nga madamag ko man lang. Talaga ka di napudno ka kaninanang ko? Saan mo ka di paglulukwan laan? Saan, Manang? Nakasagana ak amang ipanagnak iti dayta. Ikasarap ko ni nanang mo. Ay, pasensya ka na. Uri asino mat siguro nga anak. Talaga nga agdwa-dwa no kaskan ka ti agaram. Wano agkursunada kan kwa na. Tane, inauna akpay nga anak na ngamsi ka. Saan matatawan ti pagibasaran iti napudno panagayat, Manang? Ay, sige. Mabit lang nga ron, tayabak ni nanang iti silid na. Aywan gayam! At the date mi itaken ni Rostom. Ay, dandanimot na lipat akot. Ne, nanang, kitaan nyo basit Di kay man apus iti FB, takababain. Anya kumaaya ti kababain iti dayta. Katawan mo ti daldala pusen mi asabali a tao. Agin inayat kami nga rod ken ni Rostom. Kat mabalin nyo matlat tatagin nayat nga oray saan nyo nga ipos iti FB tila ngayo adwa. Agasam mo ngamin ta ipos yu pa'y ultimo pa naging nagag kan pa nagsinsin naklot yu. Oray ko man no teenager kayo, tamawatan basit. Ay na! Awan bibi ang ti asino man, iti kayat mi nga ramidan iti nobyok. Kat katawaan da kayo nga rod, nanang. Nang runa dagiti makamam mo kada kayo. Apal dala dayta. Awan ngamin ubing a jowa da. Adayo ngamin nga intarayak idaket. Ha? No apay mo't ngamin nga adu, timan nakibiyang at tao, managkapal da unay. Basta dagitay simple lang ngamin aladawan ti ipusyo Anan, tagsukat akon. Diyak agtigusen, tama nga numatektekan ni Rostom amang ururay kanyak. Napanarmanan ni nanang mau Carol. Awan mo't manan iti balayaw. Ay na, napan man nakiditan Nay, imbag man.
Tadya makidayday tar aramidon na. Huwag nga ruda. Di pa'y makawalisan di ti paraangan. Idi awan pa'y boyfriend na nagdalos ti paraangan mi. Naglalang tupay adag iti mula na amasetas ti tasango ti balay. Ang amita awanon, di nan masango asibugan. Sumarampiting mat na dyan nga inam. No kaano abim makat, isumat ti panagamampang na. Nga ruda. Ang aman niya nga ay awan mabalin. Nasukir mo no mabagbagaan. Kanya nga oras asumang pataya. Tsaka mo, uncle. Malamtumang nga tana. Walang araw, agsubli akto na malam. Kasaritak man itinalapat na di nga inam. Nakitak man ang jay postmaw manang Ricarda. Napanan nyo man ni jay hot-hot ano biyam. Unay matikas ta apang ipagpagarupam ijay nobyo kon kabagis rende. Apay, di ka mabain. Nga ibagbaga na ititat taaw a sugar mami na kanadya alalakay. Ay na, nagbidot na iti dayta nga ibagbagada. Anya sugar mami, kadno iso ti sugar baby. Ha? Adaya gasgastusek no kasjay nga agkuyog kami. Awan. Aha, imposible ah. Jackpot yan na ita. Pangala ako maiti kwartak alaman. Oray damagam kini Carol aka anakam. No agdaw-daw atakken kwa na iti kwarta. Wenno saan? Ha? Jak aggas-gastos, oray piso. Tani rostom amin ti mangiliblibre kanyak. Apay, anya trabaho na di alalakay kabagays. Kadno ahente itinunwang kas kadabakbaka jay boyfriend ko. Pasaray ikan nakpaikit di iti kwartak Ano kayat mo? Ikan kapay. Ha? Nan, mangten ka man nga raw no da kwartam. Manuti ka sa pulam. 1,000, 2,000, ano 5 gasot. Ay, 2,000 ano ada? Aday ta ti 1,000. Husto daytan. Tama nga no isugal kan ibartek mo matlaeng. Ha? Agyaman ka, manang. Bayadak tumutlaing. Uray saanen. Tainted matla jay sugar baby dayta. Ay, big time mat gayam jay boyfriend mo. Kunada, hot-hot. Ngam saan mat gayam? Nagloko mat dagi jay amang ibagbagan. Rostom hani, igatangan nakman iti bag ko. Daan nga minin jay bag ko. Agrat-ratik pa yun, kan aguk-ukisan. Ariglado hani, basta pakaragsakam, aramideg. Agyaman ak, my love, honey ko. I love you. I love you too, Ricarda, my love, sweet. Anya peti kahit mo agatangan ta. Kababain samet. Amangan no, maibusan ti kwarta. Saan? Ado pa ti kwarta, Ricarda, honey. Isong ibagam no, anya pa ti kayat mo agatangan, gatangan ta amin. Kayat mo ti sapatos, blouse, sandal, wano, anya. Uray bagpay laeng. Adangin na jay kurso nadak abag, hani. Sumarunon ti sandal. Nagsweldo kan, Carol? Wananang. Oray nagsweldo ak, di kay matlaikan. Ta sigurado agastusan nyo matla para iti boyfriend nyo. Diyak kaya tamapan iti day dya lalaki ti pagrigrigata ka kwarta. Apay, nagkunagamin aya nga agdawatak iti kwartam. Iso adam damagek no nagsweldo kan. Tano saan pa'y, ikan ka iti kwartam, iti allowance mo. Ni, pangalaan nyo kung may ti kwarta yun, nanang. Ay kat, inted jay nobyo ka. Ibagbagada, sugar mami na kano ni Rostom. Ngam kam maliday tanga atap da. Isumat ti sugar baby. Apay, pangalalaan na iti kwarta na, nanang. Kat matmat gadan na mo ta.
Ay sos, di yulaan mo. Kat no big time jay nobyok. Dayta ti mangipaneknek at talaga a love nak ni Rostom. Tadi nakpulos daw dawatan iti kwarta day jay. Amo na mo ta sa nakapensyonada. No bak na nga kung no pensyonada. Mabali na kwarta laang kumati kayat na kanyak. Angam sa anak mo ta pensyonada. Iso love nak jay boyfriend ko, anak ko. Mabalin ti agis tambay pa ilaang dito'y sangot istor mo, sinyang. Ako, na, Ricarda. Awang problema. Nananay, nagsiksi ka mo hindi tasuot mo amin iskart. Papanam, mapangkansake di manan makidate Ayun man. Ta itreat na kano jay sugar baby. Nay, sana all, Ricarda. Sana all my sugar baby. Ang patingga kaila iti apalon asin yang. Ngamin manmano tikas kanya. Ang nakatumpong iti sugar baby. Wag nga rod, manmano ti kasta. Dagiti daduma, adda sugar daddy kan sugar mami da. Angam sika, sugar baby tinatumpungam. Mangipaneknek at talaga napigsa ti karismak sinyang. Nga uray bakit akon. Kita umut ngamen dagito lupok. Ne. Nagsisipukul na pailaang ne. Kento'y patong ko. Ne. Nabnabsog na pailaang. Adan sama yung kabil mo, di tayo so nabsog. Nanigamakman. Ay, saan Bimabaian ka mat nga agchan-chansing. Makitam. Di mo kaya ngay paigam. Piki na ita. Piki ka. Saan mo't Ne. At daan tay sundo. O sige, panawan kan. Tasukunan na konti sugar baby. Bye-bye. Awan manan, nagaduman ti post nan di inam ka Raul, nilagbain. Masurunak nga rod. Iso nga in-unfriend ko ni nanang iti FB. No kasta di mo nakita di ka barbaro apos na. Jay agkin-kinamat da iti boyfriend na iti parkay. Nga idi nakamatan di lalaki kat naging nagagda. Nakitak nga rod, uncle. Iso nga in-unfriend kon. Tauray bagbagak, di nakmula dengdenggan. Awan ba't di dakis na no maki-boyfriend ni nanang mau. So na lang ta post. Kata muna mo ti ugali dagiti tao di ti lugar tayo. Adaw ti manakibiyang kan chismosa. Wan nga rod Di na pala nga rod i-private di account na taurean niya't ipupus na ka okay lang tawan makakita. Urayak man di inam ta kasaritak man. Bagbagaan nyo man kidi, uncle. Numabalin siya kaya ta maki-boyfriend. Sardangan na kumantikas di nga raramidan na. Awan lat pa nagtalag ko iti na lalaki. Kaslasaan na mapagtalkan ti rupa na. At ti kwarta mani. Wow! Dakkel sa tikita mita. Saan mo tunay? Amok kami nakasapulam ti kwarta. Iso nga ikan ka. Agyaman na ka. Talaga love na. Takanayon nak nga ikan ni ti kwarta. Tunggalag kita ta. Adalat ta itid mo a kwarta. Una, paniknikak apalsaw ti ibagbagada a sugar mami ka. Huwag nga rod. Ngam ti didaan mo, katsyak ti ada sugar baby na. Aywen, i-video taman ti panangtid mo kanyak iti kwarta. Ta i-post ko. Pailaan? Wen, tapno maamuan dagiti tattao asika ti magmangtid iti kwarta kanya. Tapno mabainan daman. Malala, alaam manuntoy kwarta. Ta i-video ta bayat ti panangtid mo kanya. Manang Ricarda,
Anday bagbaga ni Carol nga anak mo kanyak. Anya dayta kabagay. Di na kayat maki-boyfriend ka. Di na kano kayat na dya arostom maparakin ka. Kat, anya ita? Di kanto nga may sagmak. Anak relasyon iti da dya alala kay manang. Ang mga no panawan na kantaw. No isukat na kantaw. Kat agsangit kantaw. Si kamot lat agbali na kaasay no kas pangarigan. Ha! Di dan tumaaramid day ta kanyak. Ta love nak dayjay. Katno ka na yun nak nga ikan iti kwartak. Inikan nak nga rudmanan itay nagkita kami. Ha? Dagito'y maniti inted na kanyak. Nala. No kayat mo akat ikan kamanan, Rene. Ato iti sangaribo. Igatang mo iti sidayo. Ay, thank you, manang. Rusak lamay sa, anya ti pagragsakam. Aramida manang kao. Kunak nga ron ka ni Carol, ani na ka mabalin alapdan, iti kayat mo nga aramidan, tasaan kamot nga uping. Amumad ti nasayat kan saan, di ba? Katwan man. Ala manang, aramidam na tatiam mo mapagragsakan kan pagsayatam. Apay, Carol, anya ti ibagbagam ijay uliteg mo. Di mo kano kayat ang maki-boyfriend. Apay, mapirpirwisyo ka aya. Apay aparitan nak nga gragsak. Kan namin nanon nga imbagak ajak pulos inik ka ni Rostom iti kwarta nga uray binteng. Iso ti magmangted iti kwarta kanyak kunak manen. Apay lang amin na makirelasyon kayo ka. Bakit kayon? Awad bibiyang mo. Aramidag ti kayat kong aramidan. Agkasar kami ka ni Rostom. Anya? Ay sus, di kag dardarasudos. Ang mga nagbabawi ka ito. Anya ko mga iti pagbabawiya. Nasingpot ni Rostom kanya. Di nakpay pulos pinasakitaan. Di kam nagap-apa apulos manipod adda nagkinaawatan mi. Nanang. Agkasar kami nukunak. Agkasar kami. Yawid ko ni Rostom dito'y balay. Naikit pa panam nga rodain ka anakan. Agbordingak pala ili angkal. Tas asidag itayan ti trabaho. Jak kaya takabalay tinobyo ni Nanang. No kasta inyawid nan. Wan angkal. Kasangsang puday di balay iti agsapa. Iso asinapak mo tirimwar ang nagsapul iti pagabangak iti ili. Ay na, papay apumanaw ka. Jay boyfriend ti inam at ipapanawam. Si kakat ti pumanawain. Makamudan iti Biag da. Basta lumasinak pala iti pagnagdan, angkal. Pagsarita taman iti nalapat, Rostom. Anyat pagsaritaan ta, bayaw. Di nakpay laaw-awagan iti bayaw. Tadi kay pay agasawa iti kabsat kaw. Ha? Talaga kaday, adisidido ka mangikasar iti kabsat kaw. Uwan manong. Ay, ayatek ni Ricarda. Di mo ito nga talokwan. Di mo pagsangitaan. Saan to Apolos, manong? Anya ti kinayat mo kan ni Manang Ricarda. Kat saan mo tabak nang? Kan bakitan. Nasingpit kan nadungo kanyak, manong. Lubi lang kumapsut tao. Di mo ito nga panawan. Saan to Apolos, manong? Siyak ti mang taripato kan kwa na. Bayat ti panagbakit kan panagkapsut na. Ngalang araw. Agi pakita kanto man kanya kiti pamanaknag. No talaga certified single ka, Rostam. Damag ko nga agdendun na kanunda Ricarda kanti sugar baby na, Rene. Wain kakasinyang. Natanggan naman ti ulo na. Di yung mabalinalapdan ti kayat ng aramidan. Basta laki diawan sabit di lalaki. Barumot kit day. Limawa ta kiti pamanaknag amang ipakita abaraw. Katadamit na ipakita na. Ay kat talaga nga roda na in love kan ni Ricarda ha. Wan siguro Kanayon na ba't nga ikan iti kwarta ni Manang kaw.
Isa talaga siguro alam na di kabsat ka. Kitno talaga kayat dan tiyag simpa, makabuda. Sinyang, si kanto ti maysa nga abay inton kasarmiken ni Rostom anya. Kaninang meten Anya, ay na, agni nang aklatan, saanan day taabay. Basta si katimay sa nga abay, tapasig ababaket ti alaek nga abay mi. Pasig mo't nga min alalaki, dagiti kakabsat ko. Dagitay mo't kakasinsin ko ababay, di damot kayat. Iso da kayo manlaengen, mang marmarites kanya ti alaek nga abay. Ano kasta, talaga nga agkasar kayo ni ti boyfriend mo? Wen nga rod, agparti kami to iti maysa a baka, maysa anwang, 5 a baboy, ken 10 a kalding. Ay na, ingrandi nga rod ti kasaryo nagado ti sagana. Oh, na! Isu nga uray awisem amin akakabagya mabalin. Tapno saan amabangles ti sagana mi. Jay boyfriend mo taggastos? Ay, siyempre, sino pa'y kumangay? Awan makuti akwartak sinyang, ni Rostom amin ti aggastos. Nalpasan ti kasarta, Ricarda. Talaga saan ang nagawid di anak mo? Saan na di maray iti kasarta? Wen nga rod No isun tumot ti agkasar, jak tumot dumartar ay. Ha? Aywan, sa di no abanda ti budeng ti dagam dito, hanay. Ijay pa'y abanda ijay. Ijay ayan ti puon ti dakkelamangga. Nalawang arod ti dagam Ay wana Dilaeng karol ti kagudwak tita. Inted mo kuman ati tawid na. Ay wana, nalpasan. Naipanagan pa'y kenkwanan ti tawid na kanya. Nasayat nga rod. Sapay nangina ti luti dito'y abanda, taas si dagi di ilay. Ken igid ti kalsada. Wana, adu ti mayat amang gata nga jak kayat nga ilako. Naimbag nga oras yun, Nana. Dito'y ka diti balay da Rostom Mutsur? Wen ma'am. Apay ka di. Siyak ti asawa na. Da kayo gayam. Da ka diti asawa yun, Nana? Kaya't may kumama kasarita. Nakaturog mo't, ma'am. Gamno na patag ti bagayo, ringet. Wen man, Nana, tani, ada problema iti inlon na akwarta. Inlon? Wen, Nana, dakil nga minagatad ti inlon na. Kat manipod naglon, saan apulos ang nagbaybayad. Aniya? Nabayag, asinapsapol mi ti balay na. Tajay sigud apag nanaudan na, kat pinanawan na gaya man. Apay, manuti inlon na ya, madam. Ay, dakkel agatad anana. Iso riingan nyo langan. Takayat mi ang makasarita. Apay ngay, Rostom. Nagdakkel mo't gayam ti utang mo. Sala may sa tinagut utangam iti kwarta. Inwaras mo mo't gayam tinaglonam. Ay, kwa. Wan nga rod. Problema mo't ti kastoy. Singirin na kaun. Kasano nga ta nasurutan dati ayan kaw. Ay, kasano nga'y daitan. Anyat pagbayad mo. Kwa, tulungan na ko mga agbayan, Ricarda. Tangay agas sawatan. Pag tinulungan ta ko maabayadan na iti utang kaw. Diyak kaya ti mabalod. Ipabalod dak no diyak makabayan. Apay ngaya di mo imbagbaga adakkel gayam ti utang mo, Rostom. Nangususaram aya iti inututang mo. Kat inintad kumot kan katidaduma. Kung tinaigatang iti sagana tayo di kasarta. Ija iti napananang iti daduma nga inututang kaw. Anya? Isa ang makitinulong kang agbayan.
Tadwata ang nagnumar ka di akwarta, Ricarda. Ila ko mo dyan na dumadagam, tayo so tipagbayad ta. Anya! Anya nga, di husto di atap ko, hindi. Nadlaw ko pala, hindi akaslasa na mapagtalkan titigtig na dyan asawa yo. Kasano na ito yan, anak ko? Sabay nagkasar kami. Ay, katsangwan yo, aday taparikot yo. Karol, anak ko. Kundi palastog kayo, hindi nga da sugar baby yo. Anya nga ita, minaysaan na kayo magayam. Ila ko kun ati na dumaadagak anak ko. Taiso ti pagbayad mi. Total, nairano dakmat iti inut utang na. Tainig ikan nakmat iti kwarta. Ay san, di yo pakibiyangan ti dagayo nanang. Siyak ti matong palitagon daway. Pagbayad lang iti utang ti dagayaw. Naglaingan nga day tatao. Sala mabalin. Ay, kano mabalod gaya anak ko? Kabaybayan niya mabalod ah. Ikaroon na iti inutang na iti pagbaludan. Anya! Nanang, asino di lalaki nga naggapoy ito'y balay? Ni Ande, umay na kumakano pa siya rin ni ading mo atina. Ngamawan mo nga road, adda na pananda. Kadwa na dagiti gagayim na. Nekat, imbagayo kumaanga syaklad tanti pasyaran na. Pinaawid yu pa ilang matjeta o. Kano ni ading mo mga road ti kayat na pasyaran. Kababain mo't ano ibagak asikati pasyaran na. Ay, nasurukan nga 30 titawan ko. Apay, hang kayo nga madanagan nga awan pa ilang ti boyfriend ko. Kat adan tulat ta, anak ko. Basta aguray ka lang. Ay, masapul nga makaboyfriend ako untan eh. Kumbutan dato'y matres ko. Ay, kasano nga makaanak to? Kanayon matla ang gamin nga ni tinati kayat da nga pasyaran. Padasanda kumamat ngamin ati mang pasyar kanyak. Ta sigurado nga hang ko nga paayan isuda. Nanang, apay, nagkapon dagito'y nagaduan natin. At dapay ikan. Intad ni Ramil anak ko. Nakaturog ka pa'y mo ngamin itay bigat adim magas ditaw eh. Nasapad ang ngamin anapan nagburas iti mula daan natang. Ikan yung tungarod ni Antilita Taditay maibos amin dagita. Sigurado malungtot lang ang tidaduma. Alaga raw tagudwa ak dayta nanak ko. Ay nagyamanak dito'y natang ngayon padawat mo ati na balasang kau. Siya pa'y nagngin natin natang ita. Naimbag ka na kayo at akanayon kaya makalibre iti natang. Impadawat dalaang mat anti. Isupay mat amasida Nang runa no kastoy akapuros. Naggasat ka kadagiti agararam kang kabalasang kau. Apay awan pa'y tinapilim ka dakwadang aklunain. Ay, kwa anti. Ni manang mo kumaaliw na ti umuna makiasawa. Ngamawan sa maure may siya nga agar-aram kang kwana. Awan nga rod anti. Mayat kumaata ni bumakitin abalasang. Nagalas mangamin ti ugali na jakab siya mau. Iso nga awang mayat nga garam kang kwana. Ni, da kayo matgayam tatamando. Apay, anyat masapulyaw? Mabalinti pumasyar, Leona. Ay, sige. Umunag kayo. Anya nga data bit-bit yaw. Manok samat data. Ay, Wayne. Native ang manok o atoy. Ay, agyamanak tatamando. Ay na. Prangka ang kayon Awan matinam na mayo kanyak. Tauray no kasto nga bumakat akon nga balas angkat. Andamat lad takar bengak nga agpili iti pakirelasyonak Kat kayat ko kumangatay ububing. Di ata kapigpig saan na pailang mat Ha? Uwan tatamando. Basta dun kayo thank you lad tayo tunitib nga manok. Ay, saan mo't asikat ipasyarek?
ni tinamat Lyona. Ha? Apay pinanawam ni Mando ijay salas ngagmay maysa. Ni kanumat gayam tinati pasyaran na. Binastad ko pa'y mat. Tataam mo katsyak ti arman na. Ay, nabainanak pa'y. Kahit nangalaam nga rod di tabit-bit mo amano. Intod na ha. Alaan yun, sakbay nga ibabawin na. Mala, ingka nga rod pa'y kasarsarita atan eh. Awan pa'y ni ading mo. Imbaon ko ngamin ijay ilay. No, apay mat ngamin nga may ranran nga awan ni Tina. No, kastoy nga adamang sarong karkanya na. Kasla iranrana namat. Wano saan, ibagamlatan abaliwan nanto ti sumarungkar. Tama nga numabayagan ni ading mo. Anya nga tanga oras no sumangpet ni Tina Lyona. Ay, sigurado nga marabian dahi siya, tata. Tana kay sinarak ngamin iti boyfriend na. Ha? Ay, kunak man no awan pa'y nobyo ti kabsat mo. Adan, isungahan yun nga ulitan ti pumasyar igtoy. Tawan mo't lang ti manam na mayo. Kan may sagwa po kan ubing pay ti kayat nga ading ko. Saan nga lakay nga sumagmamanula ang tingipan na. Ha? Ay, agawidak nga roden Lyona. Sige nga rod tatamando. Ay, langikam ngay iti manok nga nyawat ko ken kabalasang kaw. Ay, parpartian na naanay nanang ko. Ha? Orayam ata, makisida ka. Naimbag nga oras mo, Tina. Mabalin man ang tipo masyar. Ah? Si kamot gayam Ramil, sumrakaan. Agyaman na. Ala, agtugaw ka ta mga laak iti merienda. Oray sa anon. Kaya't kala makita. Ket agyaman ta nadaron kamat lang. Awan ka ngamin tunggal pumasyarak. At kanayon animanang mo alyon at imadandanon ko. Ni, ada ka matmanan, Ramel. Wen manang Lyona. Ay natin na, ialam ko mamat iti merienda data bisitam ha. No siyak ti akin bisita ita. Automatic nga da Diyos kan tinapay na. Ah? Ay, mabiit lang nga rod tayalaan ka iti merienda Ramil. Ala, saanon Tina? Sige kit din, mapangkanti na. Siyak pa lang ti mang entertain ka ni Ramil. Sige manang. Adda nga minsan sa dot data nga kabsat ko. Masapon nga ibagbaga amin nga aramidan na. Ha? Kasadot nanto pa iti agdigos no daduma. Iso nga danglit na. Apay mo maangot. Ni, saan manang? Ay na, barado siguro datagong mo. Ngampud no ti ipagbagak Ramil. Iso nga ibawing mo lang ti reknam kanyak. Nagagatakmat, nabanglo akmat. Angutam ka di dato tangad ko. Ha? Ni, manang Lyona. Inya si dagmumutan ti tangad mo kanyak. Nabanglo ak, di ba? Ha? Nagdardaras matan apimanaw ni Ramil. Di na pa'y ginaraw tuin sa ganak a merienda na. Apay hamungan lang agdimbaga na aya nga ada ka nung arud papanan na. Ha? Oy, Tina, pili ang nga naimbag ti pakiin na yatam Saan nga gaputagwapo kat tutupamatan nga dagdagos. Paliiwan pa iti ugali na Jak pa'y mat inaklonday di Ramil manang. Ibagbagak lang mat Tama nga no, inton sumaruno kat madamag kulangan nga duwa kayo gayaman. Agdamag ka pa nga muna kanyak. Bago nga mga klon ka kadagit agdat-daton kanyam niya. Ha? Nanang, apay nga taatunggal adag gandat nga agaram kanyak. Katkalpasan ti sumagmamano nga aldaw apo masyarda. Di damot patuluyan nun. Adda nga ta dida nagustuhan kanyak. Mas daawak mo't nga rod anak ko. Gamnimot manang mo alyo na ti kanayon asumangsango kadakwada. No kasjay nga awan ka dito'y balay. Nanang, No siya ka maysa. No pagpilyon nak no asino ti magusto ka aparakan ka. Ni Ramil kuma. Nasingput day di abaro. Ay nanang, nasingpat lang itida mo dagita. Ngaminto nagbaybay agrumwaran ti punong augalida. Apay ay nga sugsugsugan yun iti na nga makiasawa.
Ay naanak ko, ibagbagak laeng mati mapalpaliiw ko kadagiti sumarsarungkar dito'y adim. Ay nananang, no siyak awan magustuak adakwada. Ni Andy, madlaw amang Marta. Agat arak no kas di asumarungkar. Nila kay mandumit laklakayanan. Saanin ama kaputot. Kat ni Ramil nga nasingput da di abaro. Awan makunakken ko na. Aho! Haan nga mapagtalkan day jay nanang. Madlaw nga damat pa na gusto na kanyak. Ha? Mangkita ka langan iti sabali. Kan may sa ubing kapay mati na. Ang kang aganat nga makiasawa. Ay kat bayam ano kayat nanti makiasawa. Awan mo dakas na anak ko. Basta pilyon na anaimbag ti pakiasawaan na. Basta jak kayat nga una anak, tina. Pauna anak pa'y nga makiasawa, santo si ka. Ni, kunak no asino ti masabat ko. Da kayo umatgayam tatamando. Nagkapuan nyo. Ay, napanak man limatang ni ta Tersina ni Antim Alita. Damag ko kat adan boyfriend mo. Sayang, padasag kumapay lang nga ipalapal to'y ayat ko ka. Ang mukuna ni Manang mo alyo na nga ada ka no boyfriend mo. Ha? Okay lang matit day. Sumapulak lang ay ti sabali apa kay karyanti ayat kaw. Ni Manang Leona, diyo ka di kayat tata? Ay sanag, mangkita aklangan iti sabalay. Loko na niya kamsat mo. Basta din nakanuhit din. Kat saan mo't nga isot ti kursunadak. Makapaisip na niya kamsat mo, Tina. Jak kursunada ti style na niya kamsat mo. Amom tina, damag ko dadadaulan na kanimanang mo kadagitagar-arum kan ka. Nakadamagan nyo, auntie? Ni Andy di tamyanan. Ibagbaga ka no ni manang mo asadot kang agdigos. Kanagat ang lit ka kanaw. Anya? Ay, una yun ni Manang. Nakababain matikas na nga ibagbaga na may papankan niya. Ay na, si Kantupay ti pagsasaritaan nagiti babaros dito tersinak. Nukas di nga agraranada ditoy. Gapo iti bagbaga di kabsap mo kadakwada. Isumat lagayam nga awanin ti mang sarsarungkar kanya. Umapal siguro ni Manang mo tabumakitan na balasang. Nga mawampay uray may sang agaram kang kwana. Winaangam saan kumamat arumbang adadaulan na kadagiti tattao, auntie. Takababain ti kasding ibagbagana. Ay, iwang nga raw da balasang kaw. Kabsat nakapay mga raw. Tina, adamadmadlaw ko kanya maa. Anya day tama ng... Manual dawan nga hanak nga kasasao. Apay, anyat basol ko kanyam. Apay matakas di ngay ti bagbagam kadagiti agar-aram kanyak, Manang. Daddadaulan nakmat gayam kadakwada. Ni, anya ko matadta? No talaga matlang nga sincere na gijay nga lalaki. Ura niya timang mangagda kontra kanyam. Handa nga ikaskaso. Iso nga sinsinan ti panagaram da gijay kanyam. Manang... Amo ka? Ada matreknam ka ni Ramel. Ngamawanan. Mga sawa ka nun iti mabiit. Ha? Masurunak matitida dyan nga Ramel. Nang sirpat kit din iti sabali. Hangag pampanunot. Hana nga mo tagpili iti babae nga asawan na. Ha? Napempen. Tasak matlang angam dayjay. Nay, apa yun Tina? Kasta unay apa nagdalos mo dito'y balay. Adda ka di manen sa nga ilaym. Nabayag muten nga awan sumarsarungkar kadagijay agar-aram kun ka. Kasano asarungkaran dakdagijay? Kutpadpadaksen nakmat ngamin ni Manang kadakwada. Asino pa'y ngay timayat kanyak ita? Apay nga rod, kasta unay apa nagdalos mo dito'y balay. Kinapudno na nanang. Adda sumarungkar dito'y balay. Boyfriend ko, may sa foreigner. Anya, nukasta, adda nobyom, kat foreigner pa'y. Wen nanang. Amo ka din ni Manang mo dayta. Saan nanang?
Jak imbagbaga. Makidtutulatan no makita na sumarungkar dito'y balay. Ni, nanang, asino dyan sa nga ili tayo? Foreigner samot na dyan. Ay na, imbag ta simbang kan Luna. Umay ka, tayam amuna ta kano ni ading mo iti boyfriend na a foreigner. Boyfriend? No kasta? Boyfriend na da dyan, nanang? Wen, ala umay kan, takasangsangput mutlaang tinubyo na. Nagsinnaruno kayo la simbang pag. Ay, agora kayo. Ag-practice akpay mat nga ag-English Hangko nga amo ti agsaw iti English. Amo yung mat jak amo data. Kat oray karabaw English ditan Day nga rod ti problema. Ora karabaw English hangko nga amo. Yes, urno lang tamo nga isungsungbat. Willie, honey, they are my family. My Nanang Lourdes or my mother. And my Manang Lona or my sister. Oh, nice meeting you, Nanang and Manang. Welcome to our home, Willie. Oh, thank you. I hope we get along well. Right, Leona? Ye. Ay, panawan kayo pata. Ay, nakagluto iti pagsasanguan tayo. What did you say? Yes. Ay, Tina, i-translate mo man ti ibagak. Ibagak mahang kung amo tag-Ingles. Ay, mabisin ako nanang. Iumayandak man iti kanak ito'y lakot ti balay. Anya, apay anya ayati kukuam dito yanak ko. Itay-pay lang ay ayabanda ka amangan. Di kamot imay simango. Nagbayag tumat nga pumanaw dati na iya kusina. Hanak nga makapangan ijay ta baka kasaritan nak jay foreigner. Anya nga iti isungsungbat ko. Ang kung aron nga mawawatan ti English. Karkaron no foreigner ti agsao. Ang nga mawawatan. Kan jak pa amo ti agsao iti English. Nakapanaw dan. Napanimpasyar ni ading mo jay nubyo na. Ingka mga nun. Ay, gusto nga rod. Ay, mabisinak nga talagan. Itay pa lang nga agsarsaraaw datutian ko. Leona? Ay sus, umasidig man ng kanyak data nga foreigner. Ay, likak lang nga rodin. Umasidig pa lang. Anyat ibaga na nga taya. Wano, crush na kit di. We're having breakfast. Wanna join us? Yes. Ay, no. Oh, why? Nakariing ka ba't gaya man, Manang? Ala, agtugaw kan tagsasango tayo amangan. Sapay ka na yun nakabirbiro kan ni Will tunggal panangan. Di kamot ngamin makisangsango kada kami. Anak pa nga mabisin. Umuna kayon nga mangan. Nagwapo jay boyfriend ni Tina. Kan madlaw nga baknang. Ay, imbag pa iti kabsat ko. Nakabingwit iti foreigner. Siyak sa mati kurso na da jay boyfriend na. Kanayon nga umasidag kanyak. Ay, mayat kumano upayak da jay nga foreigner. Imposible nga han nga ma-turn up kanitina. No ibagak nga lalaki ro ti kabsat ko. Kasano nga mapadakas ko. Kat hangkumat nga mo ti agsaw iti Ingles. Tina, aginggat ka ano yung agyang kayo ito'y balay iti nubyom. Makalawas pa'y, Manang. Apay ka di. Apay, talaga nga sigurado kan kanya na. Nagwapo mat. Anak ka nga tanga isukat. Kanhang kayo nga agbagay. Nagtar ngamin nga perme. Adun to pa'y timang ibagbagang agbagay kami kanumanang. Kon ko nadala ang mata. Aywan, Manang. Plano minti agkasarkin ni Willie. Ha? Di matimbagak nga pa unaan nakpay. Awan mat nga rod nubyo, Manang. Kasano apaunaan ka ngay? Kan kaanon to pa'y ngay? Kat dumtang tulad ta ha? Basta ang kukayat nga umuna ka nga makiasawa ha? Paunaan nakpay ko na.
Ni, aday tamanan. Sige, rumuwara kon. Inakagistambay, J-Store. Di mo kano kayat nga agkasarti kabsat mo yun ah. Insulto mat ngamin tararamidan na. Kunak mat ngamin nga pauna anak pa'y. Kasano nga rod apaunaan na ka, kat awan mo't nobyom. Awan mo't umay agarom ken ka. Diyak amo adag ita nga lalaki. Di damat makarek na. Manang layaw na. Ni, aday tamanan. Ay na, umaymanan makisahon. Hangkwa mo isungsungbat ko. Palubosam nga min idan nga agkasar. Tapno makapanaw dan dito'y balay. Tapno awanan ti pagbutbut ngam akasarita iti Ingles. Sige, wanan na nang. Pagkasaran tayo isudan. Manang, nalpasan ti kasarmi kini Willie. Kat agyang manakta na aklon mo matlaangan abayaw. Ay, anya nga rod ngay. Ay, ayatamat nga may nga ko nam. Awan mabalin ko Ay, pasensya ka matan akan niya, Tena. Kinapod no na, nagsakit tinakom ko kan ka idi. Idi na amwak dagiti imbagbagam ka dagiti agdatdaton kanyak manang. Ngamjak tinarakan day tasakit tinakam. Inwaksik matladagos. Ay, thank you nga rod Aklunak mat. Apalan ka nga min tani bumakatakon ngam awan man lang mati uray may sa nga mailawan kanyak nga agaram. Ngam ka, nagado ti agararam kanyam. Kat nakabiro ka pa yan iti foreigner. Iso nga sorry no nya man tinang nangag mo kanyak idi. Promise, agbalbaliwakon. Awanan iti Pilipinas dati na nanang. Un nga rod makaipakawa mo ti kaawanan ni Tina dito'y balay. Kumusta dangatan ijay abroad? Nasaya at kanumat nanang. Kalkalpas mi nga nag-video call kay ni Tina. Sapsapulan na katadtay nga marimwar kayo ngamin. Kasta aya? Ibagbagak nga ron nga ibiro kan nakiti foreigner ijay. Anya? Ada kano irito na kanyak ngam. Nagpukaw kit din dya signal. Iso nga naputadan ati pa nagsaume. Urorayak nga rod. Baka umawag manan. Hello, Tina. Anya ngay. Ada na sa pulam nga mabalin mo nga irito kanyak. Naputad mat ngamin ti panagsarita ta itay manang. Adda ati maireto ken ka ditoy. Agbirbiro kano iti asawaan na. Kati kayat na, kasmet la kano kanyak a Pilipina. Aya, o sige siya kun. Ibagam nga araman nak. Sigurado ka? Ang mga nudi mo kayat, lumakay ngaminin. Uray lumakaidtan basta foreigner. Sige nga ron, taibagak to iti katugang abalo. Ha? Katugangam? Apay, awan sa balen. Nasingpot ti katugangak manang. Aho? Katpas ano datangay? Alangan nga awagan nak to iti mame. Aho? Uraw awan mat Katuray manang tulata at iyawag ko kanya. Aywan niya. Siging man nga rod. Kano nga agawit kayo ngay, tay kuyog yu data nga foreigner. Inton umay atawin manang. Ngam, hanyo nga ibagbagay ito'y lugar tayo nga katugang am ti iritom kanyak niya. Tani, kabablain! Nay, bagong gupit ka matlo na anak ko. Kun impasimpampay day tanasamak akiday mo. Una nang tani, iti mabiit kat sumang patanti iritrito ni tina kanyak nga foreigner nga katugangan na. Ay talaga nga agawid ditoy. Uwan, katsak lang ti gagaraan na. Iso nga umaid to'y. Ay, ni Tina ti umawag. Ay, hello, Tina. Manang, saan kami ang matuloy nga agawid? Ha? Ni, apay nga Sapay nagdalusa ko nito'y balay. Awanan manang. Natayon ti katugangak nga iritreto ken ka. Naatake. Anya? Apay ngay?